Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Hayang matingin tayo kadaugan ang manulong ganyan ta ang nakita. Mga higala og mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo usab kamong pagadapiton sa pagpamati ang sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga moy makapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga panalangin ni Master kanunay yung tanang nga paabot sa tagtagsan niyo kumagagulingon. O gingan mo sab hatagan niya kamo sa kapiskay kabaskog sa panglawas. O labas tanan sa pagkamadasigon sa inyong mga panghuna-huna aron sa ingon ni ana hapsay ang inyong pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga mo'y kapagbadangat diya kaninyo. Mga kamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati dinhi sa Sibihan sa Pawi Ridjo sa Cabuses 97.9 magsugod kita sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabhion. O kiniusab nga programa mabati usab ni dito dapit sa Balingasag karong alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa gabi sa Waykurat Radio FM. Dito sa Balingasag. O sa Radio Ultra mabati usab matag Domingo magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon sa Radio Ultra o dito usab sa Teleradyo sa RPN. Mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi o masaksihan usab kana sa internet makita usab masaksihan kana usugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alas 2 kahaponon. O ingon man usab mabati usab ang programa sa Radyo Bandera dito dapit sa Iligan City mabati usab usugod sa alas 3 mulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon. O ingon usab dito sa Kalamba sa Waykurat dito sa DSMM FM mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod kana sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7. O sa Dipolog City, mabati usab sa RMN, DXDR. Dipolog, mabati ang programa magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa launa sa kahaponon. O dito usab sa Pagadian City, sa RMN, DXPR, mabati usab magsugod sa launa mulungtad hangtod sa una imedya. O dito usab dapit sa Bayugan, mabati usab ang programa sa DXCY City FM magsugod kana sa alas magsugod kana nga programa alas 8 sa hangtod sa alas 9 sa buntag o mabati usab sa alas 5 sa hapon mulungtad hangtod sa alas 6 sa kagabhion. Duha ka hugna na sa adlaw Domingo ang programa nito na alas 8 sa buntag magsugod payon sa alas 9 alas 5 pud alas 6 sa hapon payon sa alas 6 magsugo mabati ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og dito sa dapit sa Pawi Ridjo sa Valencia sa Pawi Ridjo 97.7 FM mabati usab ang programa magsugod kana sa alas 3 kapunon mulungtad hangtod sa alas 4. Og dito sab sa DXRA FM radyo natin sa Manolo Portich Bukidnon mabati usab magsugod sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa kahaponon matag Domingo kana. Ug dito usab sa Cebu City mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa estasyonan sa DYLA magsugod kana sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12:15 sa kautuhon. Ug dito usab sa Toledo City mabati usab ang programa sa DYHR magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. Sa uban pa unya nga mga estasyonan diin ang mga kaigsunan mapahigayon sa sulod sa depende sa mga radio station o sa FM nga makasulod ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi amo usab nga ipabati kana og karong January na programa pud nato didto dapit sa Malay-Balay Bukidnon. Amo usab ka nang ipahibalo kaninyo mga kahigalan mga kaigsunan unsang orasa ug asa usab nga estasyonan. Kaya mga kaigsunan nagplano sab nga mag-open og programa dito sa Malay-Balay City.
O nining higayon na karon ikaw ban panatong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga igsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlitot Sabit magapakiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagbadayon mga kaigsunan ihatag ko kamo sa kauban uban pa ang kauban nga ministro. Kamusta kaninyo mga higala og mga kaigsunan kinusab si Brother Rumira Makamos katambayay yung karon sa pagkatud kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato para pang kaluwasan. Ug nini higayon na magpaila pa karon ang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga iglaan ug mga kaigsunan kinyong alagad sa kaanghinan Evangelista Brother Gisrel Makarayo nga moy usa nga makiguban yung takna. Haron sa pagpadayon ibalik ko kamo kang Hermogenes Makarayo sa paghisgot sa tema. Nining higayon na karon mga kahigalaan ug mga kaigsunan, ang tema nga atong pagaisgutan, ang kabahin lang gyapon sa pagatima nato sa pagtubag sa uban nga mga isyu ni Mitchell Bindilio nga gitubag na nato sa nagkalain-lain nga mga programa nato sa radio station. O nasaksihan na kung mulantaw si Bindilio sa YouTube, makita niya ang atong programa sa pagtubag nga sa mga isyu niya. O doon na po'y uban nga mga isyo nga wala pa matubag din po nato gidala sa Villanueva din sa atong programa. O dito dapit sa Balingasag, karon kay nagyaw-yaw man siya karon, hook up yung programa gikas Dipulog, hook up diri sa Balingasag, giatangan po na ni Reverend karon og sa kauban nga mga ministro para paghuman siyang programa tubagon po dayon. Labas yun nga mabati nga pa mga isyong Bindilio tubag dayon sa mga ministro sa BCM. Ang uban po nga mga porsyon dapit sa iyang atake, tubagon po namo ang uban dinhipon sa Radyo Bandera. Doon na siya mo kundi gid siya mo sustain sa gipangbilin nga mga pangutana. Sama pananglitan adto nga nasayop ba si Daniel anang pagsulti niya, sayop bang daang tugon nga si Miguel og si Miguel gitawag yud og kining angel. Gitawag siya anghel kay si Miguel mao man na si Michael. Kung basahon sa English, si Michael or Miguel. Na uyon siya nga si Miguel Arkanghel, mao man na si kana si Michael mao na si Arkanghel. Unya ang iya lang gipangita nga iyang gisupakan kay dili na anghel. Muna nga gibasa namon Daniel 13:20 10 nga kapitulo ni bersikulo 13 kama 21 sa Bibliang Katoliko. Nagpahayag na si Daniel nga si Miguel puno ang anghel na siya. Gamhanan nga anghel nga magbalantay. Busa kung atong aninahon si Bindilio nagkasukwahi ang prinsipyo nga gitudlo sa Biblia nga si Daniel nagpahayag siya sa iyang sulat nga si Miguel gitawag yun og anghel. Pero si Bindilio gipangita niya gipaninglan pa niya asa mabasa nga si Miguel o Michael angel. Unay pangutana lagi nga ug nasayod pa siya dili na siya mangutana kanamo nagibili nasayop ba na asay tinuod ang Biblia o nga nag-ingon nga si Miguel o Michael anghel o angel o si Bindilio nga nag-ingon nga si Miguel o si o Michael dili siya angel dili siya anghel. Munay asay tinuod nga nagsultian na Biblia o siya di siya mo sustain na. Katong giingon namo nga kun si Mrs. White dili propeta na kinsa man ay propeta diha sa Seventh Adventist. Kay ang Seventh Adventist katapusan mang iglesia base sa inyong lagda, wag yapon tubaga. Ingon ana, dili siya mo sustain. Sige lang ang iyang buhaton tira nga tira dire sa mga ministros sa BCM. Pero sa tinod pastor, doon na pud siya gikubian. Ang iyahara ba ani, pagkubi niya ni supalpal na pud ni. O bitaw nga sa balaang kasulatan, hinuon yan ang katungod nga sige siyang pangubi. Kay nalatid lagi na makadaghan namong gibalik diri sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, katungod na niya ang pagtubag. Katungod po na niya ang pag-atake. Katungod po niya ang dili pagtubag. Pero katungod po na mo ang pagpaningil sa among pangutana nganong wa niya tubaga. Iyon ana nga sistema. Ang buhaton niya, naingog agukoy, pag abot nga masakpan yang bangag, awa na magkutkot og laing bangag. Iyon ana nga sistema. Pero dili pud malikayan kay sa balaang kasulatan naag yun sa Biblia nga kanunay nagtuon. Pero bisan unsaon wa gyud kakabot sa kaybalos kamatuoran. Palihog ra gud pagbasa Brad Warlito diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 7 ug 8. Giingon din I-preparar pod Brad Rome ang Biblia nimo ang nakasulat sa unang Timoteo 1:6 hangtod bersikulo 7.
dinhi magpahayag Ipalihog pod, Brad. Papayag, Brad Macarayo. Jisrael, sa Marcos, Kapitulo 12, versikulo 13, kama 18, kama 24. Gingon din Brad Macarayo sa pagpahayag sa maong sitar, sa maong pagpahayag, gingon, nga kanunay nga nagtuon, apan bisan tuon, bisan unsaon dili gayod, managpagkabot sa kahibalo sa kamaturan, o maingon nga si Hanes o si Hamres misupak kang misis, maingon man usab kining mga tawhana, nagasupak sa kamaturan, mga tao nga dunot og panghunahuna og minig pagtuo sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Busa, sa gipayag sa Biblia aduna gyoy giingon nga kanunay managtuon apan bisan unsaon wa gyud makakabuot sa kahibalos kamatuoran. Karon atong tan-awon kay duna may nagtuon pero wala makakabuot sa kahibalos sa kamatuoran, unsay purpose nila nga kanunay magtuon sa kamatuoran kay buot mahimong magtutudlo sa kasuguan. Pero wala sila makasabot sa mga pulong nga ilang gitun-an bisan pa sa mga pulong ilang ginalitok. Busa, yana nga gumikan ka wala kasabot mo na nga doon nagi pagkasupalpal. Karon, palihog po pagplastar din Brad Jisrael kay ako ipabasa ni Brad Rome ang unang Timoteo Kapitulo 1 versikulo 6 ug 7. Palihog pag-andam po des Marcos Kapitulo 12 versikulo 13 kama 18 kama 24. Sige. Ingon ni Brad Macarayo ang nasitar na nimong sitas. Adunay pipila ka mga tao nga tungod sa ilang paghitipas gikan ni ining mga butanga na hisalaag ngadto sa walay kapuslanan nga mga pagtabi sa city nga buot mahimong mga magtutudlo sa kasuguan bisan wala sila makasabot sa mga pulong nga ilang ginalitok o sa mga butang nga ilang ginapakamatuod. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, doon na gid ay mga tao di ay nga kanunay nagtuon, pero bisan usahan wala makakabot sa kahibalos kamatuoran. Nganong kanunay nagtuon, kay gustong mahimong magtutudlo sa kasuguan. Pero ang gipasabot sa Biblia, wala sila makasabot sa mga pulong ilang gilitok o sa mga butang nga ilang ginapakamatuod. Busa, buot din silang mahimong magtutudlo sa kasuguan, pero wala kasabot. Kung ang atong Ginoong Kristo mo'y pasultihon, ang wala nila masabti, asa dapitang wala sila kasabot. Kung ang atong Ginoong Kristo mo'y pasultihon, diyas kasulatan. Unsay prueba, Brad Israel, ang basahon mo, ipabasa na ko ang Marcos, Kapitulo 12, versikulo 13, kama 18, kama 24. Niya sumala sa gisitar mo Brad Macarayo gingon og ilang gipadtuan siya pipila sa mga Pariseo ug ang mga Herodianhon aron sa pagbitik kaniya pinaagi sa iyang sulti. Sa 18. 18 gingon. Unya giadto siyag mga Saduceo, mga tawo nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw ug siya gipangutana nila nga nag-ingon. Ang sa tubag ni Kristo 24. Niya ang tubag ni Ginoong Kristo. Og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon. Dili ba ang hinungdan nganong nangasayop kamo mao kini tungod kay kamo wala makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Busa, unsay gisulti ni Kristo, wala mo kasabot sa kasulatan. Mao na nga matud pa sa nakasulat sa balaang kasulatan, matud pa sa atong Ginoong Kristo nga nangasayop kamo. Wala sila kasabot asa man sa balaang kasulatan. Pero ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo kinsa lang ang nakasabot? Ang iyang mga tinun-an, ang gitagaan niya, gibuksan ang ilang salabutan para makatukib sa balaang kasulatan. Palihog pag basa Brad Warlito sa Lucas 24, versikulo 45. Lucas 24, versikulo 45, palihog pag basa. Sa nakasulat sa Lucas, sige, palihog pagbasa sa Lucas 24, versikulo 45, basaha ang versikulo 45 sa Kapitulo 24 sa Lucas. Gingon din pagpahayag Brad Macarayo sa mong sitar, gingon. O ikahibalag ni sa versikulo 45, 45 gingon. sa nakasulat sa Lucas, ang imong giukab ang kapitulo ang basahon man sa Juan.
Palihog pagbasa ang bersikulo 45 sa kapitulo 24, palihog pagbasa Brad Warlito sa sitas nga ako nang gikasitar. Oo, dinhi sa pagpahayag Brad Makarayo sa maong sitar 44 no? Sa bersikulo 45, Oh, giingon dinhi. Og iyang gibuksan ang iyang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan sumala sa pagpahayag Brad Makarayo. busa, ang nakasulat sa balaang kasulatan, gibuksan ang ilang salabutan para makatukib sa kasulatan. Ama tinun-an sa atong Hesus Kristo. Now, kining tao nga sigig pangubi namo, nga si Mr. Bindilio, klaro nga kanunay nagtuon is Biblia. Kay ngano man, tungod kay matod pagani niya, sa iya lang balay, duna siya 38 ka mga versyon daw kuno sa iya kunong balay. Atong paminawan ang iyang bula-bula sa iyang hinambog. Nga matod pa na niya, dunay 38 niya ka version sa Biblia diha sa iyang balay. Paminawan ta. Igsoon, tuganan ta mo. 38 ka version ang Biblia na akos balay. 38 ka version ang Biblia na akos balay. Tuwa na, 38 ka version nga Biblia nako sa balay. 38 ka version sa Biblia nako sa balay. Sa ato pa, naagyo di ay siya kanang lugot kayo nga pagtuon sa Biblia kay 38 ka version. Karon ha, tan-awon tanang 38 ka version nas Biblia nga naa sa iyang balay o kana ba nasabtan ba na niya sa hingpit? Na ha, kay basin baya parehas na atong nasupalpal siya nga wa siya kasayuran, wa mulaban na yang 38 ka version nga hangtod karon wala pa niya matubag ang gibilin kong pangutana bisag asa nga rejustisyon sa Radyo Ultra og ingon man diri sa Power Radio bisag asa nga programa nga among gi-email ang among mga ang among voice tape dito sa nagkalain nga programa namo sa nagkalaing rejustisyon ang akong paningil asa mabasa kanang imong giingon nga si Miguel dili dili si anghel o kanang giingon sa Daniel sayop ba sa Daniel ana sayop ang Biblia o dili hayan may tinuod Biblia o ikaw nganong dili niya i-sustain sayon ra kay gipangayon akong tubag haay sayop siya nga nag-ingon nga dili anghel si Miguel o ang Biblia nga nag-ingon nga si Michael o Miguel anghel asay tinuod wa ginya tubaga sayon ra kay na nag-ingon moingon siya ako'y sayop hustong Biblia kung ang iyang pagkatinuoron ang iyaha, nasayop na yung Biblia, mao na di siya matubag. Maglisod siya tubag, ana. Kay di, gid po na niya matubag. Sa niya pagtubag, kung maingon siya karon say husto, di sayop na yung Biblia. O moingon po siya, nasayop siya na, nganong niingon man siya nga si Miguel, mao na si Michael, o niya, si Michael o Miguel, dili siya anghel, o dili siya manulunda. Na nasayop tong iyang giingon, nga dili ka magdugang sa Biblia, dili po ka magkulang. Kusog na ba siya magamit sa Deuteronomio? Kusog po siya mogamit sa pinadayag. Nga kung taktakon nimo ang bahin diya sa naisula, taktakon po ng imong bahin diya sa kahoy nga naghatag kinabuhi. Kanang naas pinadayag kapitulo 22, kusog ra ba siya magbasa-basa ana? Kanang naa sa sitas nga ako nang gikasitar ang kanang bersikulo 18 o 19 na sa pinadayag 22. Mo na nga kung atong susihon dili na ingon nga si Mr. Bindilio dili na ingon husto na 38 ka version laban ba niya ang tubag wa gyud na karon lantawon ta sa balaang kasulatan sa Biblia tan-aw na to palihog sa pagbasa Brad Rome sa Roma kapitulo 10 bersikulo 14-15 Roma kapitulo 14 kapitulo 10, versikulo 14 o 15. O ingon ni Brad Makarayo ang nasitar na nimo nga sitas. Nagaingon din apan unsaon man sa mga tao sa pagaliya kaniya nga wala nila tuoy ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hindunggi. O unsaon man nila sa pagkadungog kung walay magwawali. Sa 15 nagingon, o unsaon man sa mga tao sa pagpakawali kung sila pinadala ingon sa nahisulat. Katahom gayod sa tiil sa mga nagawali
sa maayong balita mao kana brad makarayon Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga gipadal do na day mga pinadala sa Dios nga magwali unsaon man kuno sa mga tao sa pagtuo nga wala ilang madunggi. Ang problema lang karon ang magwawali nga giingon nga muhatod sa pagtuo, ang problema lang karon kung ang mga sinultihan og pagpasabot wala mahusto. Ingon ana nga sistema. Unya do na gid ay pinadala pod sa Dios nga magwawali. Natan-awon tas bindilyo kay nagsige magpangubi sa doktrina sa PBCM. Asa ang usa sa iyang gikubian nga supalpal na pod siya ini. Iyang gisupak ang among gigamit nga sa amo man na mo na giingon lagi namo nga nagkadaiya ang baruganan sa tao. Nagdepende na unsa ang imong relihiyon nga pagapilion. Unsaon po nimo pag dawat ang doktrina nga imong gipakatinuod. Ingon ana nga sistema. Busa sa doktrina sa PBCM katungod namo sab nga kami magbaton sa pagtuo nga kana usa ka tagna o kanang tagnaa kana nga tagna para kanamo nga PBCM natuman sa dapit sa among magtutudlo. Amo na. Pero ang iyang pag-interpretar sa sitas nga among gigamit dili di ay kuno na husto ang among paggamit ana asang gikubian niya sa Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 15. Atong paminawan giunsa niya pag supak ang among gisulti sa Ecclesiastes 4 bersikulo 15 nga dili gyud kuno na tagna nasayop gyud kuno mi ana. Paminawan ta niya. Pagkakadilan, Ecclesiastes 4:15, kaya basahan, Ecclesiastes 4:15. Eh, basahan po niya sa English version. Sa inyo nga, English version na basahan sa English. Kaya mo ko nun eh, ang tagna, kapasiwan niya, 4:15. 4:15. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagarakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Oh, natanawa ha? Yung atong kuanon, atong Pagkakadilan, Ecclesiastes na balikan ta. 4:15, kaya basahan, Ecclesiastes 4:15. Eh, basahan po niya sa English version. Sa inyo nga, English version na basahan sa English. Kining gibasa niya King James version ni ang gibasa o SDA Bible. Padayon nanta. Kaya mo ko nun eh, ang tagna, kapasiwan niya, 4:15. 4:15. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagarakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. At may na nakita ko. Basa sa English, basa. Oh, tanawa. Tuan na. Unsa day kuno ng Ecclesiastes, dili na tagna para kang bindilyo. Kay matod pa, do na bagoy tagna nga nakita ko. Kay kana nakita ko, kung tagna awa pay nakita. Pero kay giingon mag nakita ko, amo nang giingon nga dili kuno na tagna. Unsa gidayon na iyang ang iya day pagsupak nga dili gyud kuno na tagna. Iya dayon ming giingnan nga iya day gibasa sa English na atong paminawan ang iyang pagsupak. Basa sa English, basa kay Will. I consider Ang iyang gipangita day kuno sa English kuno kay ang giingon nakita ko unya basig giingon na diha nga I will. Ang iyang gipangita diha basig na I will diha. Na ang iyang gipangita day kay kung basahon na sa English man go na atong paminawan kay sila ramay mo living tagaw-tawan. under the sun with a second child that shall stand up in his stead. Basa kay Will. Klaro kayo, balikan tagani. Balikan nato pagpaminaw. Balikan nato pagpaminaw. Unsay iyang gisulti? Matod pa na niya, klaro. Walay day I will, I shall. Oh, padayon nun ta, sige. Pagkakaikan, sama na, future. Oh, nana ha? Balikan kay nato, tanawa. English, basa kay Will. I considered all the living which walk under the sun with a second child that shall stand up in his stead. Basa kay Will niya. Pagkakaikan, sama na, future. Tuwa na, asa ka nag-iyon ang icon? Unsa man na, future? Asa man nimo po ang imong gipabasa bindilyo, ang imong gipabasa ang King James sa English. Giingon sa gibasa nimo I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Ngano mo ingon man ka? Doon na ba'y icon tag na future na? Tulibagbag.
ang iyang gipabasa diha ningon nangwan siya naabay I will diha. Ang iya ding giingon diha nga ang I will iyang gipangita kay I will amo nang tagna pero I shall kanang giingon shall stand up in his stead. Shall kuno gigamit adili kuno na diha tagna. Na tan-awon ta na karon kay mag-abot matas tumoy anak karon kay unsa iyang gisulti dayon parte namo. Yeah. Doon na dahil siya bula-bula. Tudluan kuno niya. Unsa itudlo niya? Grammar. Niya. Paminawan na to ang iyang gisulting bula-bula. Kami dili mami grammarian. Pero siya, nagpasiatab nga siya grammarian. Kaya iya magani kuno ming tudluan kuno sa grammar. Tanawon gay nato ni ang iyang bula-bula sa iyang baba gani ni adtong previous niya nga mga wali nga tudluan gid kuno niya sa grammar kay skini siya grammarian gid ining tawhana gid ay niya paminawan ta gani. Kaigsuonan, ang pinadayan 12:7. Pinadayan 12:7 dayon atong basahon sa English. Kay ka cellphone. Atong basahon sa English. Kay ang atong gamit na grammar kay nindot kayo na. Di man ta matingala. Di man ta matingala kun mga kaigsuonan gud kay nining mga tawhana anak yun silang mga doktrina bang wa dito. Nya ba ito pa nila nga? Buwan! Dili ba ka masintiringan lang ni mo gibulat, giasin? Tana. Ang iyang gibon gamitan kuno grammar. Unya padayon sa unahan tudluan kuno minis grammar. Oh sige, nang hinambog grammarian gyud ning tawhana. Granting grammarian ning tawhana. Ala sige, kami dili pa mi mga grammarian diri. Ya. Pero tan-aw nato ni karon ang iyang giingon kay ang gipangita niya I will. Unya di siya mutugot nga tagna kay shall stand up instead ang gigamit. Walay will nga gigamit I will. Sa ato pa tan-awon ta ni karon mo abot man tas tumoy. Pero tan-awa gani. Paliw gud pagbasa gud Brother Israel sabi. Santiago kapitulo 1 bersikulo 7-8 kon kining tao nga tagurhag panghuna-huna umabalhinon sa mga pamaagi tan-aw nato ni ug duna ba ni madawat sa Ginoo. Paliw pagbasa Santiago 1 bersikulo 7-8 tan-aw tag duna bay madawat ang tao nga magbalhin-balhin og prinsipyo. Niya, sumala sa gisitar mga sitas gingon ayaw dahom sa maong tao nga siya adunay madawat gikan sa Ginoo. Siya nga maoy taong tagurha ang panghuna-huna mabalin-balhinon sa tanan niyang mga pagi. Busa, ang tao daing mabalhin-balhinon, tagurhag panghuna-huna, gitawag na siya og tagurhag panghuna-huna. Way madawat gikas Ginoo. Sa ato pa og musulti ka. Ayaw gig duha-duhas pagsulti nimo. Pero si Bindilyo gamaton pa niya naa bagoy tagna bago ng Ecclesiastes 4:15 dili na tagna ngano nakita ko do na bagoy nakitang tagna pero tan-awa gani giunsa niya pagpahayag sa uban niya nga mga pagpahayag niya og kanang naa sa nakasulat sa Ecclesiastes dili ba na tagna kung siya may pasultiyon paminawan ta niya. Ecclesiastes 4:15 nga to Jesus may balik na Biblia ato kasama. Kinsingat sa likay. Nagaingon, na malandong ako sa tanang tao nga nagapuyo sa kalibutan ug niya kanila, may batanon nga maoy mo puli sa hari ug madamlag. Walay kinutuban ang ginaganon sa mga tao nga manduan sa usa ka hari apan ini kamatay niya, walay maghandom sa iyang nahimo. Busa wala kini kapustanan sama ra kini sa tao nga nagkukod sa hangin. Oy, yun sa gilingon kanina ang sikap child. Dilis na ni si Espiritu, di na ni Tomas Irinyo. Ang ipasabot na yan sa Biblia, ano ba pa mga Dia, post kong kadiyot. Walay question og iyaming i-discuss. Bahin ana og dili na Tomas Irinyo kay katungod na niya. Pero iyang paninglon po Tomas Irinyo wala po namo gamitan ng sitasa. Ingon nga gituuhan namo nga kana tagna kay nabasang Tomas Eugenio dia ang atoa diha nga kana siya tagna nga dunay mopuli sa unang bata ug ang unang bata ato nang hisgutan sa unahan karon tan-aw na tog unsa dayon iyang pag-interpretar aning Ecclesiastes sa iyang pahayagan niya tagna bagunang nakita ko di na tagna pero unsay gisulti niya ani sa paggamit niya nga gibasa niyang Bibliang Katoliko padayon ta. Ang Espiritu Santo, naman ani, ito magkabasa-basa ani, naman
malandong ako sa tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan. Sa diha kanila may batan-on nga mupuli sa hari ug madabla kanini ay nga sikat child. Kung imong tan-aw na ipasabot nga ang hari, ipasabot ko sa Solomon nga sa iyang pagkari na ay mupuli. Niya dili kay si Kristo na napulihan tumas iyo inyo. Tanawa ang maayong laki. Og dibiter pa ka, pilo ang agi nimo. Og gipirmahan nato nga kana tagna ba nagdili? Affirmative side ka, negative side ko. Muingon ko pananglitan, tagna na. Imong kung palitan ako'y affirmative side. Tagna na, supako nimo kay imo dili tagna. Pagpabarog na ko nga kana tagna gisupak nimo. Sa imo na pong barog, unsaon nimo pagpahayag? Niingon ka pon nga mato pa nimo, nibasa kag Bibliang Katoliko. Ang pangutana, nganong mugamit makag Bibliang Katoliko? Imo nagkatungo da, pero kung ako'y dibiter, di ko mugamit. Kung ako'y nagsupak, dili ko mugamit sa Bibliang Katoliko. Ngano man, una, mugawas man kana tagna. Kay ang imong giingon sa King James Version, mas maayo pang King James Version, kay tuwa dito nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw. Nga sila nakauban si kadawhang bata, puli sa unang bata. Di ka magkakuan lugar ka kana, murag, duol-duol sa imong giingon nga dili tagna. Pero pagbasa niyo sa Bibliang Katoliko, nagpasamot lagi hinoon nga sa imong pagtuos Biblia, wa pagid kay kasayuran. Kay ngano man, niya. Tanawa ragod ang iyang gibasa Ecclesiastes 4 versikulo 15 sa maayong balita Biblia sa Bibliang Katoliko. Siya ray nag-ingon nga dili tagna, pero siya ra po nagsulti, nadungog ko o namalandong ako sa tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan ug diha kanila may batan-on nga maoy mupuli sa hari ug madamlag. Unsa man na niingon kanayon si Solomon hari, iyang gisulti daan nga dunay mupuli niyang hari. Ang pangutana, di magkatagna, unya ka na si Solomon, buhi pa man sana, wala pa man siya pulihi, pero iyang gipasidaan nga, doon ay mapuli ka na ko, ugma damlag, tagna na, dili. Kung ikaw pasultiyon, dili tagna, unya ikaw may pasultiyon, musulod naman lagi po ka. Sa imong prinsipyo, ka na, mahimong tagna. Kay si David, si Solomon nagpasidaan, nga sa ugma damlag, doon ay mapuli ka ng hari, unya imong pangitaon ang I will. Kay ang imong gayong dili tagna, kay ang nabasa sa King James sa English, siyal stand up instead. Ang nabasa dito, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up instead. Ang imong gipangita, I considered all the living which walk under the sun. Ay giingon nito na napuli ang ikaduhang bata sa unang bata. Unya ang imong giingon nga si Solomon nagpasidaan nga mupuli, nagamit man lagi kag ugma damlag. Sa ato pa ni sulod ka. Ug debate pa ni, wana, lukot ang agi. Ngano man, iyahang, unta, pugong ka. Nag-ingon ka unta nga, kini siya, dili gini siya tagna. Ayaw pagbasa sa Bibliang Katoliko, kay mubasa ka, ugma damlag may gilitok. Unya ang hari diya, si Solomon may nagsulti na siya may pulihan, di gipasidaan. Future gyapon ang gipasabot, ugma damlag. Nang anong gigamit man mo na? Mo na giingon, wa gi madawat, gikan sa Ginoo. Na, tan-aon ta, asay tinuod ani, muni giingon magkalibog-libog lagi nina. Naasa pa. Ambot asay tinuod ani mga previous niyang wali. Kon paminaon ang wali ni Mitchell Bendilio makalibog. Ngano man, way klaro, magbalhin-balhin. Ngano man, una. Ang giingon niya si Solomon, hari pulihan sa laing hari. Pero sa una nga iyang pahayag, unsay gisulti niya paminawan ta. Okay. Atong basahon sa agpulong sa Dios sa Ecclesiastes 4:15-16. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tao dinhi sa kalibutan nga misulod ni atong batan-on nga mipuli sa hari ug dili maihap ang mga tao nga iyang gidubalahan, mahimong dili muangay kaniya ang magsunod nga mga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan sama lang nga nagukod ka sa hangin. Na, tanawa. Unsay gisulti? Atong paminawan. Na, padayon nun ta. Busa sa nakasulat, diha sa balaang kasulatan, atong paminawan, kay iya mananggi kuan. Iya mananggi kubian, tanawon ta og nahusto bagi ni Mitchell Bendilio. Tanawon ta. Kay atong lantawon og
tan-aw nato og ang iyang pagpahayag. Tan-aw nato og kining nahusto man ni Mitchell Bindilyo ato ragong balikan pagpahayag niya. Okay. Atong basahon sa ang pulong sa Dios sa Ecclesiastes 4:15-16. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tao dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari ug dili maihap ang mga tao nga iyang gidubalahan mahimong dili muangay kaniya ang magsunod nga mga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan sama lang nga nagukod ka sa hangin. Tanawa, Exxon. Tanawa, sabi, ibalik sa 15 lang. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tao dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari. Sa ato pa, kanang si Kanchan nga, mubagog, mapili sa iyang dakit, ang mupuli sa pagkahari. Kasi Solomon, nakita niya na ang hari, di puli-pulihan lang. Pag mamatay ang hari, na ay musunod na po. Na anak ko'y musunod. Mo na! Tanawa. Unsay gisulti? Magpuli-puli ko ng mga hari. Unya na adya nga magpuli-puli mga hari. Di ba imor na prinsipyo? Ang giingon diha, nakita ko ang tanang mga buhi. I considered, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli sa unang bata. Ang pangutana, first ug second ra na diha mo'y gipasabot. Hain ba ning giingon nga unang bata? Mao man ning gitagna sa Ecclesiastes sa Isaias 9:6 nga giingon, for unto us a child is born, to us a son is given. Giingon sa pagpahayag diha sa tagna. Giingon, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Unya, mao ni nga giingon nga usa ka bata nga gihatag, usa ka anak kay lalaki na tao. Ang kagamahanan igatungtong siyang abaga o pagkatawgo ng iyang ngalan kay bulungan magtatambag Dios o magamahan nga walay katapusan. Prinsipe sa pakigdait. Unya, ianak man na siya sa usa ka ulay, Isaiah 7:14, pagkatuman Mateo 1, bersikulo 18 ug hangtod 23, natuman sa dapit sa atong Ginoong Hesukristo. Pag-abot sa tukmang panahon Galacia 4:4, mao nay giingon nga unang bata para kanamo kanang giingon nga Ecclesiastes 4:15, tagna na sa dapit sa atong Ginoong Hesukristo nga dunay mopuli kaniya, mao nang giingon nga si Kristo sa among pagtuamo man ni first child. Kinsa ang nagpakatao nga gihatag? John chapter 3 verse 16, mao ang anak, gipadala ang anak gihatag sa amahan, gipadala sa kalibutan. Pag-abot nagpakatao, ang pangutana, pag-abot na pod nga matuman ang nakasulat sa Ecclesiastes 4 versikulo 15 nganong tagna na para kanamo niara ha palaw pag-andam ra Israel kining ang pulong sa Dios kini ang pulong sa datbataana kay si Bindilyo mukundina magyud siya dili gyud kuno na tagna si Kristo man ang katumanan sa Isaiah 9:6 bata nga midako ra para kanato siya ang first child siya ang unang bata. Dunay mupuli kaniya sa iyang dapit. Tan-awon gyud nato og nasipyat bata. Kay pakasaipon man tang Bindilyo. Tan-awon nato. Kung si Kristo dili tinuod ang atong pagsabot sa tagna, bain kang Kristo nga siya natuman ang Isaiah 9:6. Unya atong giingon siya ang katumanan sa first child. Sa ato pa wala nay mupuli kaniya diri sa kalibutan. Tan-awon ta. Sa ato pa kung walay pulong ni Kristo nga nibgawas ang baba nga dunay kapuli niya, sayop ta. Nga ang unang bata, pulihan man sa ikaduhang bata, sa iyang dapit, diri sa kalibutan. Pangutana, kinira, si Kristo sa diyan midako na, wala na ba siya gipahayag, Brad Israel, nga iyang kapulis kalibutan? O naa pa? Kay kinis Bindilyo, sayop magunuta, sa tagna niya, unya ang Ecclesiastes kung sayop ta, na si Kristo man atong giingon unang bata, dili gyud ta makakita, o makadungog, ug makakita diya sa Biblia nga si Kristo namulong nga dunay kapuli niya nga muhaom sa Ecclesiastes 4 versikulo 15 sa Biblia ba nagpahayag ba gyud si Kristo nga dunay kapuli niya wala na Aduna nagpahayag si Kristo nga aduna siya kapuli kung kapuli niya mao ang Espiritu Santo niyang pruiba sa nakasulat sa Biblia ang pagbasahon
ang pulong sa Dios. Sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25, lapos na ngadto sa 26, giingon, matod pang Kristo, kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ako. Ayan, 26. Apan kun magagika na ako, matod pang Kristo, ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Bisag diya lang takutob. Unsay gisulti ni Kristo, wala ba say kapuli o na? Naa, Kinsay kapuli niya? mao ang Espiritu Santo. Mao na nga kung panalitan na si Piatmi, nga si Kristo man ang among pagtuo, nga siya ang unang bata, ang mupuli sa iyang dapit, Espiritu Santo, haom, diya sa Juan 14:25 ug 26. Mao na kung pagkasaipon mi, dili na kami may gisupak ni Benilio si Kristo na. Kaya ang atong Ginoong Kristo mismo, maoray nagpadayag nga ang iyang kapuli, mao ang Espiritu Santo, ipadala sa aman, puli sa iyang dapit. Balikan tagna sa Eklesia. Baliw pagbasa, pagbalik, be? Sa ang pulong sa Diyos sa 26 lang, be? Tanaw na to. Ingon ini sumala Sa 26 lang, ha? Giingon sa pagpahayag. Ingon ini atong mabasa. 26 gingon. Apan kun magagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Oh, tanawa ang Ecclesiastes. Diya sa Juan, gibasa bag-o pa lang ang magdarasig ng Espiritu Santo nga ipadala sa amahan, puli kanako. Basaon ang Ecclesiastes 4:15 sa English, sa King James. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa ikaduhang bata, nga mitindog puli kaniya, puli sa iyang dapit. Unya, wala di ay. Oh, mao na nga moingon siya dili tagna, mao na nga kanang amua, klaro og tataw, siya ra mismo misulod nga matod pa. Ugma damlag. Oh. Si Salomon man kunoy katumanan kuno anang hari, unya ugma damlag dunay mupuli di si Salomon di ay nanagna nga sa iyang pagkahari dunay pay mupuli kay ugma damlag, unya siya ra man pud lagi nagbasa-basa sa Bibliang Katoliko. Nisulod man lagi kana Mr. Bindilio. Ha? Tanawa ra. Na lagi niya ang Bibliang Katoliko atong padayonon sa bersikulo 16 kay iya man gipadayon as bersikulo 16. Tanawa gani. Di ba si Salomon nagpahayag ba siya sa kini iyang kaugalingon ana? Wala. Atong basahon ang Bibliang Katoliko kay mao may iyang gikubian, nga mao may iyang gigamit sa pagsupak namo. Tanaw nato giingon no. Namalandong ako sa tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan ug diha kanila may batan-on nga maoy mupuli sa hari ugma damlag. O naa na ha. Namalandong kuno si Salomon mupuli sa hari kining ikaduhang bata. Hari po ni, o iyang pulihan po, gitawag pog hari. Ang mupuli sa hari, hari sam. Giingon sa versikulo 16, walay kinutuban ang gidaghanon sa mga tao giingon, manduan sa usa ka hari. O ginigkamatay niya, at tulugar unang hari, walay magdahom sa iyang nahimo, walay maghandom sa iyang nahimo. Busa wala kini kapuslanan, samara kini sa tao nga nagukod sa hangin. Busa, kana po di ay, kung andun na po di ay mga tao, di ay ni anak, di ay nga, giingon nga dili makaangay, o dili po makauyon. Ni anak po, ni anang gisgutan pong hari. O doon na po giingon, sa pagpahayag, nga doon na sa giingon sa pagpahayag, sa nakasulat sa Biblia, nga gigamit, ugma damlag. Atong pamugatan, nga giingon sa papay, nga dili ko ninatagna. Giingon nakita ko og siya giingon mupuli sa iyang dapit ugma damlag. Asa ni adtong hari sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon giingon niya ang gipangita niya kung tagna muuyon siya basta naay mabasa katong giingon I will. Ha? Tan-aw na to. Be tan-awon ta kuno be. Mogkuha tag sample sa nakasulat sa Biblia kay basta di ay kuno gamitag I will tagna na. Kanang siyal, dili na tagna kung gamito na. Kaya gigamit diha, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Sa to pa siyal ang gigamit. Tanaw na to, mangita ta dire gigamitan po I will. Atong basahon dire sa nakasulat, sample niya, sa English, sa King James, dirita sa Sekaria
mubasa sa chapter 10 verse 9 giingon. And I will sow them among the people. Kung atong basahon na, diya sa nakasulat, kung lantaw ni mo na kung sa Sikaria chapter 9 verse 10 atong pagabasahon giingon sa pagpahayag o. Anaha? Giingon sa pagpahayag diri. And I will cut off the chariot from Ephraim, and the horse from Jerusalem, and the battle bow shall cut off, and he shall speak peace unto the heathen. Gingon din, and his dominion shall be from sea even to sea, and from river even to the ends of the earth. Kung atong lantawon giingon, nga ugon-ubon ko ang karo nga igugubat gikan sa Ephraim, unsay gigamit? And I will. Unya, pag-ingon, ugubon ko ang karo nga gikan sa Ephraim. Ay matod pa na niya, paggamito na tagna. Pero tan-aw na to, og kana gituman, niya atong basan, unsa dayoy, gigamit kana, tumanon ba sa Dios kay gubon man ko ng karo igugubat, gikan sa Ephraim. Basahon na to ang nakasulat sa King James lang gihapon, sa English, basahon na to, diri sa Hosea, chapter atong pagabasahon, chapter 11, verse 9. Tanaw na to ha, kay giingon basta I will ay tagna na. Pero kanang giingog siyal, adili na tagna. Tanaw na to ni karon kon. Musumada ba ni karon nausto ni si Mr. Bendilio sa iyang pagpahayag ani tanaw na to sa sitas nga ako nang gikasitar. Sa Usias, kapitulo ang atong pagabasahon 11, versikulo 9. Pero are ko mubasa sa English. Giingon sa pagpahayag sa King James. Giingon sa pagpahayag diri, I will not execute the fierceness of mine anger. I will not return to destroy Ephraim. For I am God, and not man, the holy one in the midst of thee. And I will not enter into the city. Giingon, unsay gisulti? Giingos pagpayag, dili ko tumanon ang kabangis akong kaligot-got, ako dili magabalik aron sa paglumpag sa Ephraim kay ako Dios man, ug dili tao ang balaan nga naa sa imong taliwala, ug ako dili mo anha sa kaligot-got. Unsay gigamit nga giingon nga dili niya tumanon, nga gub-on niya ang Ephraim. Giingon sa pagpahayag sa atong gibasa sa verse 9 sa chapter 11 sa Hosea, I will not. Unya kay gamit mag I will not. Unya pag abot ana, giingon nga dili ko tumanon. Unya gigamit na para tagna. Busa nagdepende na niya pa. Niingon siya, dili na ta mag-abot na ta. Ang kana day kunong siyal ay dili na gamiton para tagna. Pero ambot lang kahaasay labaw aning Miriam, Webster Dictionary o kining prinsipyo ni Mitchell Bendilio. Tan-awon ta kining siyal under sa pulong siyal. Tan-aw na to sa Miriam Dictionary, tan-awon ta og kining siyal, dili ba ni giingon nga gamit, depende sa paggamit og kini dili pud magamit sa para tagna. Tan-aw na to. Kay mao man ay prinsipyo ni Mr. Bendilio. Tan-aw na to ha sa pulong siyal diri sa Miriam Webster Dictionary. Tan-aw na to ni karon. Kay para mo masupalpal is Bendilio ba? Tanaw to di ba siya masupalpal now? Siyal used to say that something is expected to happen in the future. O niya ka ng siyal used to say is expected to happen in the future. Di lagi may grammarian. Pero pag abot ana in taon ang grammarian na supalpal. O niya nga no man nga giingon man nga ang siyal used to say that something is expected to happen in the future. O niya, dili na gigamit. Depende lagi sa paggamit na. Mao nang giingon sa Ecclesiastes chapter 4 verse 15. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead.
Dili ra ba kami mo ay nagpahayag? Ana ra ba? Si Salomon nagpahayag, imong giingon nga si Salomon ang hari, o niya ang mupuli niya, hari po, pag-abot na. Di ra ba siya maoy katumanan ana, kanang hari nga pulihan ana, kay nagtumbok ra ba na sa dapit sa atong Ginoong Sukristo. Moingon ka, nabay Sukristo ana nga hari nga pulihan? Wa lagi. Pero ang pangutana, si Kristo hari ba? Si Kristo hari na. Palyaw gani, pagbasa gani, Brad, Warlito, sa Juan, imo naman ang giukab ang Juan. Tanawa ang Kapitulo 18, versikulo 37, Kapitulo 18, versikulo 37, tanaw na to, si Kristo hari ba? Be, tanaw ta. Gingon din ni Brad Sa Macarayo versikulo 37. 37, gingon din sa pagpahayag mga kaigsunan, gingon. Og si Pilato mi ingon kaniya, hari ka ba di ay? Gingon. Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari. Og alang nini ako nagpakatao og alang nini mianhi ako sa kalibutan aron magapangimatuod ako sa kamaturan. Ang tanan sila nga iya sa kamaturan nagapatalingog sa akong tingog sumala sa pagpahayag, Brad Macarayo. Oh, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga giingon sa pagpahayag nga ang atong Ginoong Sukristo hari. Karon kay ang atong Ginoong Sukristo hari man. Palihog pagbasa pod, Brad Rome, sa Salmo kapitulo 40. Bersikulo basaha dia sa 6 hangtod 8 sa kapitulo 40. 6:8 ang basahon nimo nga bersikulo. Bersikulo 6 hangtod bersikulo 8. Tan-aw nato og unsay gisulat kay ato ning sampulan si Bindilyo. Tan-aw tani karong iyang prinsipyo kay giingon naabagoy tagna nga giingog nakita ko. Oy, pagka nakita day kuno, pagka ania karon nakita, kanang giingon nga nakita ko, pagka ang gamito nakita ko, ay dili di ay na siya tagna. Atong sampulan ni si Bindilyo nga doon na po'y katumbas niya ang nakita ko, ha? Nga kana siya tagna og dili na ingon nga kung gamito na tong prinsipyo ni Bindilyo mugawas nga kanang atong pagabasahon dili pud tagna. Be, asa dapit ang sampol nga atong pagabasahon. O niya, Brad Macarayo, sa nasitar na ni Mositas, nagingon din halad o gasa, wala mo kahimuti. Ang akong mga igdulungog, gibuksan mo. Halad nga sinunog o halad tungod sa sala, wala mo kinahanglana sa city. Unya, miingon ako, aniya karon, mianhi ako sa basahon nga linukot nga sulat gini mahitungod kanako. Sa 8, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios ko. Nana ha, katumbas sa nakita ko. Naapoy yun, ani akaron sa to pa nakita na pod. Ani akaron ako mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton. Sa pag-anhin niya, wala na kinahanglan na ang mga halad. Kung si Bindilyo pasultin, katumbas raman na, ani akaron, nakita ko, kay pagka naa akto, ay mao na giingon dili na siya tagna. Ani akaron, ang gigamit po, ani akaron, katumbas po, nakita ko, ay mato Bindilyo, dili kuno tagna. Kini ba tagna ni dili? Ang tubag, tagna na, sampul na mo ning gigamit, nga katumbas nga nakita na, o katumbas po, ani akaron, kay nakita na, ang pangutana karon, sa balaang kasulatan, tagna ba yun na, Brad Jisrael, ang gibasa ni Brad Roming Salmo, Kapitulo 40, versikulo 6 ug 8, o kung tagna man, asa na natuman? Niya natuman kang Sa atong Ginoong Kristo. oo. Niya itong basahon diri sa nakasulat sa Hebrehanon siyang Kapitulo 10, versikulo 5, lapos na ngadto sa city, giingon, tungod niya na sa paghitunga ni Kristo sa kalibutan, siya miingon, ang mga halad inihaw ug gasa, wala mo tinguha kundili usa kalawas kanako imong gitagana. Ug sa halad nga sinunog, ug sa mga halad tungod sa sala, ikaw walay kahimuot. Unya, miingon ako, tanawa ako, mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios. Sumala sa nahisulat mahitungod kanako diha sa basahon nga linukot. Tuwa na, giingon sa versikulo 6, ug city, giingon sa city. Unya, miingon ako, tanawa ako mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios. Dito sa tagna,
Giingon sa pagpayag, unya miingon ako ani akaron, mianhi ako sa basahon nga linukot. Unsay giingon ani akaron, mianhi ako. Nakita na. Ngano mo? Ani akaron, mianhi ako. Sa to pa, sa tagna, sa gibasa, murag dili tagna. Kay giingon ani akaron, ako mianhi. Sa to pa nakita. Apangutana karon. Pag-abot ngano natuman man sa dapit sa atong Hesukristo. Pila ang gap sa mga katuigan gikan sa pagsulti ni David hangtod pagkatao sa atong Hesukristo. Og sa diha nga nagbaton sa mga apostoles, hangtod nagsulat si Apostol Pablo usa sa mga apostoles sa atong Hesukristo. Nga kang Kristo na natuman. Na pag-abot kun imong lantawon og ondayunan ta prinsipyo ni Mitchell Bindilio nga pagka makita kay ani karon ako miani sa pagtuman sa imong kabubuton ang gigamit nakita na ang pangutana katumbas post Ecclesiastes nga gipugna ni Bindilio dili tagna kun dili tagna tungod kay gigamitan nga nakita pod kay ani karon ako miani pagtuman sa imong kabubuton nganong tagna man lagi na mao po na nga sa dapit sa kanang Ecclesiastes 4:15 tagna kinsa tanawa ra ni Bindilio ni supak unya muuyon ra pod dili kuno tagna. Unya ni gamit sa Bibliang Katoliko nga si David kuno na si Salomon na malandong nga sa iyang pagkahari ug madamlag dunay mupuli kaniya. Nisulod na po lagi ka. Niuyon na po lagi ka kana tagna. Paluma-luma man kag supak unya muuyon man di ka. Og debate pa ni sukmatan ta ka. Paluma-luma man kag supak nako nga kana tagna unya muuyon na po ka kana tagna. Hain may tinuod na ang imong pag-uyon ug imong pagsupak. Na tubaga gani ni be. Ug lantaw nimo ang among programa sa YouTube be. Tubaga ko nun asay tinuod ang imong pagsupak nga kana dili tagna ug ang imong paggamit sa Bibliang Katoliko nga niuyon kana nga kana tagna kay nagpasidaan si Salomon man kadiya nga sa iyang pagkahari do na pay mupuli sa iyang pagkahari. Di nisulod kag gihapon sa kabo na munang mura makatong tao hinuon nga nanlitag unya nagpaabot siya nga dunay mosulod siyang litag sa kadugay niyang sige siya bantay-bantay sa iyang litag nga dunay malitagan, siya ra po nalitagan. Naunay bitay si Bindilio sa iyang litag kung kini litag man ang iyang gihimong pagsupak-supak o pag-atake sa mga ministros PBCM. Hangtod karon do, wa para bagyo ka makatubag. Tanawa, imo bang refute? Imo bang giripir tong giingon? Imo bang giripir nga guba? O kung sa boxing pa, matod pa sa imong texter nga gibasa sa imong tigbasa diha. Ha? Tigbasa ni mo diya nga matod pa kung sa boxing pa ni nagsigi ka lag panuntok wa kay puntos ha pag-abot ana sa programa tali sa PBCM ug sa imo ha kung sa boxing pa wa kay puntos na kinsa may nakapuntos tuwas PBCM kinsa ka pabor PBCM base sa imo texter oy kamo ra bay nagbasa ra ba ana ni imo nang gikuando imo nang gi-repair wala mo na nga kung kanus ka kutob hain kang dapita magtagaw-taw. Sa dapit din ka magtagaw-taw, ipaabot po namo ang among programa diha aron nga mabati po ng imong gitagaw-taw aron masupalpal ka. Ingon ana nga sistema. Busa kining amua, refute lamang ni sa gisulti ni Bindilio, tubag lamang ni sa atake ni Bindilio, tanawa kinsay nasupalpal. Siya unsay kasulti nimo? Akong kasulti may tungod ni Bindilio. Si Bindilio ba moram nagmanok na igos tari, galiyong tari nga naigo siya sa mangong galiyong tari. Mora na. Unsay kasulti nimo, Brad? Rome, kay naigo mo sa kaugalingon yang tari. Kung kasulti ni Bindilio, permanente siya maigo sa iyang gipangatake dinhi kanato. O kana, Brad Makarayo. Unsay kasulti nimo, Brad Israel? Ang kasultihan ni Mitchell Bindilio, pastor nga sa Sabarista. Kung ako yung membro nimo, kung kita pananglitan pariha taog nagsunod ko sa SDA, dakong kaawalawon nga akong nabatian, akong naangkon, tungod. Kay imong giingon, ang PBCM, ang ilang doktrina wala dinhi wala didto, ang imuha na may wala nagkadimao. Ang imong gisulti nga wala dinhi wala didto nga doktrina, ikaw na sa imo man natumot.